Hugna na sab sa Cebu Expo ang giablihan karong buwan sa Hulyo. Gipalibutan sa mga mabulukon nga banderitas ang mga stall sa primero distrito sa probinsya sa Cebu. Ubos sa ilang tema nga Barrio Fiesta. Chicharon, bukarilyo, pinyato, ampaw o uban pang local delicacies ang gibida sa mga taga-dakbayan sa Karkar. Palit na mo sa matmat chicharon sa Karkar, ang pinakalami! Yay! Kung mangita mo og suka nga ipare sa chicharon, anaa ang suka gikan sa syudad sa Naga. Nagkadaiyang klase sa suka ang kapilian, lakip na suka gikan sa dragon fruit. Ug syempre sa mga nag-crave og lechon diha, anaa ang sikat nga lechon sa Talisay nga mapalit sa 900 pesos matag kilo. Bisita mo diri sa Robinson's Galleria. Nadiri ang mga lechon, crunchy on the outside, juicy on the inside. Gawas sa lamian nga lechon, klase-klaseng wooden ug metal items nga hinimo sa mga mulupyo sa Talisay ang available. Home decors, ma'am. Amo ni siya gi-export sa Japan and then sa US pod. This is a tissue holder made of wood. Different kinds of wood, nangka at saka white wood. And then this is a souvenir from Talisay. This is also a flower pot. Flower pot made of wood and with glass. Dugang ni Dani nga dakong tabang alang kanila nga makadisplay ug mapakita sa publiko ang ilang mga produkto. Okay ra gyud siya ang halin tungod kay dili man pod, wala man pod mi dako nga expenses diri kay murag gi-free ra pod. So pasalamat sad mi nga sa LGU sa Talisay nga giilan ning gibuhat para lang pod nga kami pod mapadayon pod ang amo ang item nga ma-display nga mapakita pod sa mga tao ba. Ubay-ubay sab ang mga customers nga namili og native bags nga makita sa stall sa lungsod sa Minglanilla. Ana asab ang mga lamian nga delicacy sa maong lungsod sama sa barkeron, piyaya ug hopya. Laing mga display nga mapalit sa Cebu Expo ang mga clay set sa Sibunga ug mga hand-painted bags gikan sa lungsod sa San Fernando. Abli ang Cebu Expo hangtod karong Domingo gikan sa alas 9 sa buntag hangtod sa alas 9 sa gabii. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.